Okay, welcome sa akong channel. O sa dili pa ko malimot, maayong adlaw kaninyong tanan mga kaigsunan. Okay, ano na po ko sa baybayon sa Loon, Bohol, sa isla sa Sandingan, matin og birthday sa ako ang pagumangkon mga kaigsunan. Okay, niya mintras sa lingkod-lingkod nagpahuway gikan pa yung taon mi sa among tagstag sa Kamalimalay. Okay, ano yan po, nanindog na mi kaya maghinay-hinay mi og kabot sa plato. Kaya medyo gutom na mga kaigsunan ko. Okay, happy birthday Ton. Okay, samtang kapaylo na magpaabot sa mi sa pagpanawag nagkaon. Kini akong content mga kaigsunan, bisa kung sana lang isip souvenir sa akong kinabuhi. Mayon lang ni taon-taon kung ugaling wala tay lingaw panahon nga magmingaw atong kinabuhi natay ukbon atong tanaw-tanawon sa atong nangagi nga mga aktibidades sa mga kaigsunan. Kaya mga aktibidades ni tiguang na to, tiguang na ko maunay akong termino ng mga pulunga. Okay, hindi na taga nangawhat na sa mga pagkaon. Ay mga tisa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mingawa. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday Ton. God Bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Happy birthday, Nak. Happy birthday kay Ton. Happy birthday. Happy birthday na mo tanaw sidan. Ano tanaw sa sidan? Happy birthday, Nak. Happy birthday. Kay saging. Kana birthday ha. Sa una kay dinhin to si Jay kung dito ang tatuwa. Lihat si Dingding. Si Jay kan dingding ang maong Atong kuan. Itong ininen. Okay, kita-kita lang sa kapamabot sila ang ato ang kauban. Mga taon na to dito sa tanto pabot medyo udto na kaon sa uta kaon sa ta. Di ba? Kaon sa mi mintras wala pa mabot sila pagabot nila sila na po yung mukaon, kami na po yung mag istorya. O ito, daghang salamat sa mga subscribers bisag yung naali lang ato ang mga content kitag nga mayong content ani pero para nako mayo naman maka pakita mi sa mong mga naong naong medyo nangunot na. Ito joke kaya share mi sa mga lugar dire o na po may souvenir para namo souvenir o ganahan mo tanaw o mayo mga kaigsunan. Salamat mi ana pa day madaginot nga viewers ini nga akong vlog. Okay, dengan salamat. Happy birthday. Okay, ready, blow. Happy birthday. Wish dayon. Okay, tuba. tagay. Tagay ya. Tagay. Galisod mi gurot sa mong tuba hay kami ray tagay-tagay duha pero taod-taod impas yun yung tuba kay maabot man tong buya-buyag pod milom pod pila mo daghan-daghan mi ani magtabang. Okay, mabibo na sad mi ani ron. Okay, mo na maglugay na. Oh. Di oy. Another year pa to. Mao is gisundan Ato bang lay gikamo atong lay nagubot sa kuan.
dugay na. Ikaduhan na siguro ron. Mula. Pwede yung malikwa kan? Yung ba, ako man lang nila. Okay, joke lang bitaw ah. Ay. Hala isda. Palit may aning isda kaya mong manahon na may kilawan na mo. Ay, puno na mo sa mong sudan dali kayo. May isda dali, lulo may karne. Pero ang problema kaway kutsilyo sa una nila. Okay. Abot-abot na ang mga liguay diri oh. Libo na ang among palibot ganiha kami pa ni. Dili ni mao yang mga kauban. Okay, makisunod. Ana. Ini sila. Kini. Ngabot na sila. Dugangan nami na pagilain. Taon pa kuno kay di na pa ilang giya sa kasod ko sa balay nila. Ayo naka-excuse mo lagi wala pa man ko nakasukay gol. Saan mo nila? Ikuan mo i-monitor i-enroll pa nimo wa ka nakakakubra na. Ako pas YouTube ba? Ayo. Apa ko? Palagi ko. FB Reels mo na. Ha? FB Reels. Muli kay. Kami sa doon. Okay, nagpupunto po lang salamat sa inyong pagsunod o pag-subscribe. Ini nga akong channel mga kaigsunan ko. Okay.